Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. May gabi katong tanan, ilabi na sa atong mga online viewers nga kanunay nga nagsunod ni atong programa. By the way, ito po ay isang webinar para sa ating mga bagong membro ng CFD Cebu. May igsoon, dunay padultihon kinadman nga nagingon, nil bulitum nisi precognitum. We cannot love the things we did not know, or we cannot practice our religion if we did not know about it. Nga sa Bisaya pa, dili kita makahigugma sa mga butang nga wala to masayri. Labi na nga dili kita makabansay sa tong tinuhuan kung kini wala na to mahibalui. May igsoon ang topic nga kung ipaambit karong gabi una, mahitungod sa mga sagradong larawan or sacred images. May igsoon ang atong simbahan, ang Santa Iglesia, nagtudlo kanato ngang mga larawan, labi na sa larawan ni Kristo, larawan sa mahal nga birhen o larawan sa mga santos, kinahanglan nga huptan o batunan, labi na gayud diha sa mga simbahan. Ug ang igo nga pagtahod o pagpasidungog ihatag ngadto kanila, dili tungod nga gituhuan nga sila dunay gahom, kundi tungod kay ang pagpasidungog nga gihatag ngadto kanila gipahinungod ngadto sa ilang mga gilarawanan. Ato ning larawon mga igsoon kay dunara batay upang mga igsoon nga wa gyud mahibaw kung unsa gyud pagtulun-an sa atong simbahan mahitungod dinhi mga larawan. Balikon ako nga dili nato sabton nga kanang mismong larawan mao ginay atong giisip nga Dios o mao ginay ato ang gipahinungdan kundi ang gilarawanan. Maigsoon nya regarding nga nang dunay makita ninyo nga muna doon na kunoy milagro nga ang Santo Niño ni lihok kana dili ta musakay na ditso maigsoon kinahanglan nga maghuwat ta kung gideklarar gyud sa simbahan nga kana usa ka milagro kay ngano doon na biyay mga binuang karong panahon na nga gamit-gamito ng larawan sa mga santos, labi na larawan sa Santo Niño, Birhen Maria, gamit-gamito na nila nya muna nga kana siya usahay sakyan na siya sa mga dautan, gitawag na siya og divination, satanic deception, usa na siya ka satanic deception mga igsoon nya muna nga kung dunay nadungog ninyo nga muna usa ka milagro Santo Niño naglihok ka na ayaw mo ditso og sakay ana mga igsoon kay ang simbahan ana mo deklarar man akong tinuod na mo kandak man nag-investigasyon ngadto sa maong lugar nga unsa ka tinuod nga nagmilagro ba gyud maigsoon. Nya maigsoon diha sa Ezekiel 12:25 ang Dios mingon kung ako gani mo'y mamulong matuman gyud ang akong gisulti o ang akong gisulti ako kining pahinabuon. Muna nga timana nato nga kung dunay larawan nga gidili ang Ginoo ato nang husayon nganong gidili ng mga larawan na nya kung doon na po siya mga larawan nga gipahimo ato sa nang husayon nganong gipahimo ng mga larawan na kay dili baya tanang
larawan gidili sa Ginoo. Dunay larawan nga gitugot yang gipahimo, dunay say larawan nga yang gidili. Ato ning isegregate maigsuon kining larawan nga gidili ug ang larawan nga gitugot. Unahuna to kining larawan nga gidili. Kining bersikulo ani mga maigsuon, paborito kini sa tumaigsuon nga mga dili Katoliko. Nya ilan ning gamiton na yon ang Exodo 20 nya bersikulo 3 hangtod sa 5. Balik ko nako Exodo 20 bersikulo 3 hangtod sa 5 nga nag-ingon dito, dili kamo magkulit og mga linilok nga larawan sa mga Dios sa bisan unsang dagway, sa tagalangit, tagayuta ug sa ilawom sa yuta, kay ako ang Dios abubuan. So mo ni ilang gamiton mga igsoon nga matud pa nila nga ang Katoliko katumanan kuno niini nya atong laruhon nga kanang gidili diha sa Exodo, kung ato lagi nang ayuhog basa, ang gidili diha larawan sa mga Dios. Sa mayong balita Biblia klaro gyud diha Dios gyud na litra po litra Dios gyud. Nya mo na nga atong laruhon nga kana siya husto na nga dili ta magkulit og mga linilok nga larawan sa mga Dios o magsimba kanila o mag-alagad kanila. Nya kinsa man ning mga Dios may suon nga gisgutan diha sa Biblia na sa unong hari bersikulo o kapitulo 11 bersikulo 33 nagisgot kang Astarot nga si Astarot Diyos sa taga Sidon, Diyos sa Sidon. Nya si Kamos Diyos sa Moab. Nya si Mulok Diyos sa mga Amonihanon. Mo ni ang gisgutan sa Ginoo kay naa mo guni siya sa Ten Commandments nga dili kamo magkulit kung magsimba og mga Dios. Apil ni siya sa Ten Commandments mayson nganong nakasulti man ang Ginoo ani kay tungod atong panahon na duna mga tao nga duna sila gisimba nga giila nila nga Dios. Mao to sila si Astarot, sila si Kamos, si Milkom. Nya sa Isaias 46 bersikulo 1 hangtod sa 2, si Bil ug si Nibu giila po nila nga mga Dios adtong panahon na. Muna nga ang Ginoo nasuko. Ningon ang Ginoo Moises ingna sila nga laglagon ko sila kung magsimba sila og mga Dios. So atong laro nga ang gidili diha mga Dios. 1 Samuel kapitulo 5 bersikulo 7, si Dagon giila pod nga Dios sa Asdod. 1 Samuel 5:7, si Dagon giila nga Dios sa Asdod. Nya sa buhat City 43, si Rifan giila pod nga Dios. Pero dito sa tinong nga Dios mo na Dios nga si Rifan. Nya buhat 19:24, si Diana giila pod nga Diyosa. Buhat 19:24. Buhat City 43, si Rifan. So mao ni ang mga giila gipasabot nga mga Dios diha sa Biblia. Nya kining atong mga isuon nga mga dili Katoliko ilam ni ipahid nato nga kita kuno nagkulit kuno ta naghimo kuno ta og mga larawan sa mga Dios. May isuon wa gitam himo ana ngano man gidili na sa Ginoo. Nya muna balik ko ra ko kinsa ni mga Dios, Astarot, Jupiter, Diana, Milkom, Simos ug uban pa. Nya tan-awa ko niyo sa atong simbahan ug duna bataan ni mga larawan na. Tanawa ko yun, naabati larawan ni Dagon, naabati larawan ni Simos, ni Milkom, ni Astarot, tanawa ko no, naabata na, wala ta na, nga man, kay gidili na sa Ginoo. Sumao ni ang mga larawan nga gidili sa Ginoo, nga iyang gikalikot-gutan, nga dili ta magkulit niya na, dili sa ta magsimba na nila. By the way, ato gining i-define kung unsa mo gini ang kahulugan sa mga Dios. Kay ang atong maigsuon gud wala ni sila kahibaw kung unsa gyud ang Dios. Ang Dios maigsuon gi-define na ni San Pablo sa 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 4. 1 Corinto kapitulo 8 bersikulo 4 nga ang Dios nagrepresentar sa mga butang nga dili tinuod, mga bakak nga Dios. Una na nga kahulugan. Ikaduha nga kining Dios panalitan usa ka butang o tao nga imo ganang giila giisip nimo nga Dios, nya kana siya dili na tinuod nga Dios, ang labas na Dios. Unsa dining Dios? Ang pag-ila nimo og Dios ngadto sa dili tinuod nga Dios,
mao na Dios. Ikaduha na, ang ikatulo nga kanang mga larawan diha, sa larawan para sa atong mga larawan na sa simbahan Katoliko, larawan sa mga santos, larawan ng Birhen Maria, kung imo ginang giila, giisip gina nimo direktamente nga kanang mga larawan, giisip gina nimo nga kana Dios, dili kana mahug na siya Dios. Kaya ngano ang atong pagtulunan mahigsuon mahitungod sa larawan nga kanang mga larawan wa kita nag-ila nga kana sila Dios, kundi mga larawan na sila sa gilarawanan, nagrepresentar na sila sa tinuod nga pagkamao. Nga kanang mga Dios nagrepresentar man sa mga butang nga dili tinuod, parehanang dagon, dili man tinuod nga ni dagon, dili sa tinuod nga dunay Baal. Nagkulit na sila nya ila nang gingalan nga mao ni si Baal, pero di gina tinuod nga dunay tinuod nga Baal. Pero kung mingon sila nga brad, ngano man lagi nga nagsimbam sa atong baka nya naa may tinuod nga baka nya katong larawan dito, so matawag sa to nga dili dito Dios kay naa may tinuod nga baka. May suon ari na siya moigo sa ikatulo nga definisyon kato ang giingon sa ikatulo nga kanang mga larawan kung isipon gina nimo nga Dios, ang labas na Dios yun. Kaya atong simbahan wa man magtudlo nga ang mga larawan ilhon nga Dios, isipon nga Dios, kung dili ka na sila mga representasyon na sila ngadto sa gilarawanan may suon. So balikon ako sa larawan nga gidili mao tong Baal, Astaroth, Jupiter, Diana, Milcom, Simus ug uban pa, mao to ang mga larawan sa mga Dios. Mao to gidili sa Ginoo nya kita nakatuman ta ra mga Katoliko wa gitay Dios. Nya ari na punta sa larawan nga gitugot. Nya duna bagoy larawan nga gitugot ang Ginoo, duna bay larawan nga iyang gipahimo. Ang tubag duna asa mabasa sa Exodo 25 bersikulo 18 hangtod sa 22. Baliko na ko Exodo 25 nya bersikulo 18 hangtod 22. Ang Ginoo nagsugo ni Moises, ingon ang Ginoo, Moises, magkulit ka og duha ka larawan sa kirubin sa sinalsal sa ulay gayud nga bulawan. Nya ibutang ni sa masag kakilid sa arka. Ingon ang Ginoo, kay ako diha mamati ko sa pagampo, sa inyong pagampo. Sugo na sa Ginoo ha. Nga ang Ginoo nagsugo gid og larawan nga gibutang sa altar. Unya kung atong tan-awon dito ang templo nga si Solomon gisugo mo to sa Ginoo, ang templo pud nga gihimo ni Solomon napuno pud sa mga larawan. Naa sa mabasa nato sa 2 Kronikas City nya bersikulo 15 ngadto 16 nga ang templo napuno sa mga larawan. Dunay larawan sa kirubin, dunay puy larawan sa mga balaan. Nya Ezekiel 41 bersikulo 17 hangtod sa 22. Ezekiel 41 nya bersikulo 17 hangtod sa 22 nga ang templo nga gipahimos Ginoo ni Solomon napuno sa mga larawan. Niingon ang Ginoo, Solomon, pagtukod og dako kay templo. Nya ang templo nga gitukod ni Solomon napuno sa mga larawan. Dunay larawan sa mga balaan, larawan sa Batan-ong Leon, doon na po'y larawan sa kirubin sa isikakilid nagul sa ulhos. Nya katong larawan sa Batan-ong Leon may isuon kato siya nag simbolo o naglandong to siya sa umaabot nga mao si Kristo. Naghulagway to may isuon kang Kristo sa umaabot na sa pinadayag 5:5 nga ningon dito pinadayag 5:5, ayaw kamo kahadlok, ayaw paghila kay nagmadaugo na ang Batan-ong Leon nga kaliwat ni David. Unsa ko no? Ang Batan-ong Leon nga kaliwat ni David. Nya kinsa man ning Batan-ong Leon nga kaliwat ni David? Mateo 1:1, si Jesus mo ang kaliwat ni David. So kana daing leon nga mabasa nato sa Ezekiel 41 nga dito sa altar gibutang dito sul sa templo, larawas kirubin, larawas balaan nga tawo, larawas Batan-ong Leon. Kanang Batan-ong Leon naghulagway na ni Kristo ngadto sa umaabot. Mao na may igsoon nga ang templo gid nga iyas Ginoo doon na gyoy mga larawan. Mao na nga kanang moingon sila nga gidili ang tanang larawan, dili ipasimba na gidili gyud bisag unsang larawan
tagalangit, tagayuta, muna maghinay ta na kay ngano man ato nang i-qualify kung mingon gyud nga tanan gyud larawan unya naa may lagi mabasa sa Biblia nga ang Ginoo nagpahimog larawan nya katong templo nga gipahimos ni Solomon pagkahuman gyud templo ningon ang Ginoo das 2 Kronikas City nya bersikulo 15 hangtod 16 ningon ang Ginoo bantayan ko kining dapita ug andam ako sa pagpatangalinghog sa pagampo nga himuon dinhi karon gipili ko ug gibalaan ko kining temploha ingon nga dapit diin simbahon ako hangtod sa hangtod. So klaro kay migsoon pagkahuman sa templo mo ni gisulti sa Ginoo bantayan ko kining dapita nga matud pa niya nga ang mga tawo nga magsimba nining temploha kini simbahon ako hangtod sa hangtod. So naa gyud 2 Kronikas City nya bersikulo 15 hangtod 16 muna nga ang templo gyud ang patron gyud sa templo sa simbahan nga iya sa Ginoo dun na gyud mga larawan may igsoon muna nga kung dun na gani simbahan nga way larawan dili na simbahan budiga na sa asin ug di budiga sa kupras ngano man kay ang simbahan nga iya sa Ginoo dun na gyud mga larawan napuno sa mga larawan ang simbahan nga iya sa Ginoo nya ang kining atong mga sagrado nga mga mga larawan naa gina kanunay ibutang gina to na sa atong simbahan kay kana sila mga nagrepresentar man na sila sa tinuod nga pagkamao nya sa 2 Hari 23 nya 17 hangtod 19 ingon ang Ginoo Hosias 2 Hari 23 nya bersikulo 17 hangtod 19 si Hosias gisugo sa Ginoo ingon ang Ginoo Hosias lumpaga ang tanang mga rebulto tanang mga Diyos uto si Hosias kay hari man dasag mga ginsakupan ilang gipangdugmok tanang mga Diyos mga rebulto gipangdugmok nila sus pag abot nila dito sa unahan dito sa Huda doon na may usa ka rebulto o munimidto nga nagbarog ingon nito si Hari Hosias yung ina niya mga ginsakupan ayaw sa ninyo lumpaga kay mangutana sa tas mga tao kung kinsa ning mao monumento ito nangutana siya ang mga tao nitubag nangutana siya nga kinsa man kining rebulto o monumento nga nagbarog ningon ang mga tao malngari rebulto o monumento kana sa usa ka tawo nga balaan unsa daw may suon monumento sa usa ka tawo nga balaan unya wala gidugmok wala guban ni Hosias ingon si Hosias ayaw kini ninyong hilabti kay wa ni sa labot sa gisugo sa Ginoo nga ipadugmok so mao nay usa ka dakong kamatuoran mga igsuon nga ang larawan di ay sa mga balaan dili Dios ngano man kay wala man dugmokan ni Hosias nya sugo utos Ginoo nga ipadugmok ang tanang mga larawan sa mga Dios pero naa man lagi wala dugmokan ni Hosias larawan sa balaan muna nga maghinay ta kay kanang atong maigsuon mura nagharos og kamunggay basta larawan kuno Dios na dili na tinuod magigsuon kay kung Dios pa to wala gipulbos na to ni Hosias ni Hari Hosias pero usa giingon ni Hari Hosias ayaw niyo hilabti kay wala nilabot sa gisugo sa Ginoo so klaro kay maigsuon kunya kanang mga tawo mga igsuon nga kusog kayong manugmok mungguba sa mga larawan nga iya sa Ginoo sa mga sagradong larawan kaaway na sila sa Dios nya doon na pa tayo mabasa ni nga katong mga tao nga kusog kayo mangdugmok mangguba sa mga sagradong larawan kaaway sa Dios naa tayo mabasa na sa Salmo 74 nya bersikulo 3 hangtod sa 6 Salmo 74 nya bersikulo 3 hangtod sa 6 sa mayong balita Biblia klaro kay dito nya ug sa Latida Vulgata nga Bisaya ubad ni Monsignor Yap nga ningon dito ningon ang Dios ang akong mga kaaway misulod sa akong templo nagdala silang atsa wasay ug martilyo ug ilang gipangguba ang akong mga larawan unsa kuno ilang gipangguba ang akong mga larawan pero tanawa ang pilmirong statement unsa giingon sa Dios ang Dios mingon ang akong mga kaaway misulod sa akong templo wa gyud mingon ang Dios nga ang akong mga higala
ang ako mga katawhan na ba isulod sa kong templo. Ang giingon niya, ang akong mga kaaway gyud misulod sa kong templo, nagdala sila wasay at sa martilyo ug ilang gipangguba ang akong mga larawan. Nga didto sa mayong balita ang words dito dibuho. Itong mga kahoy nga dunay dibuho. Nya kanang dibuho mga isuon kinumdum ko sa unas gamay pa ko. Kanang bitaw mag-drawing ta, dibuho man na palihog kog dibuho bi kini ko mao mo dibuho og tao. Drawing man ang larawan ba? Dibuho man na siya. Mao na sa mayong balita dibuho ang gigamit dito pero naagi dito giguba nila ang akong mga larawan, mga sagradong larawan. So baliko na ko nga kana di ay mga tao nga kusog kayong guba mudugmok sa mga sagradong larawan kaaway din sa Ginoo. Una nga di na tinuod mga igsuon nga gidili ang tanang larawan kay naa sa larawan gipahimo sa Ginoo. Naa mga larawan gani nga gipaprosesyon kay ingon sila nga Katoliko kuno nagprosesyon og larawan gidili na sa Ginoo. Ang gidili niya kung ang imong iprosesyon tung larawang Baal, mo to gidili kay ngano man si Baal sa Dios mo na. Pero katong mga sagradong larawan ipaprosesyon pwede na sa Ginoo na gidili nya naa ba tayo mabasa sa Biblia nga ang sagradong larawan mga larawan gi prosesyon nya ang Ginoo gid may nagsugo. Ang nagsuon atong tubag naa asa mabasa nasa Hosea 6 nya bersikulo 1 hangtod sa 20 basahan na diya nga ang mga Israelita ato kaniadto may suon nga gipanguluhang Hosea di gid sila kadaog sa gubat sa mga Pilistihanon sa mga Pilistiyos kada gubat nila pildi gid sila mo to si Hosea nagampos Ginoo ang Ginoo mingon Hosea kanang larawan sa kirubin nga naa sa kahon sa arka iprosesyon na ninyo libot makapito ngadto sa syudad sa Jericho iprosesyon na niyo nya iniglibot nyo makapito singgit mo daygan nyo ang sa Diyos daygan nyo kung ngan yung Ginoo. So mo to tuman to nila ni Hosea ilang gi karga ilang gi pas-adang katong mong kahon niya katong arka nga kahon doon na mo to larawas kirubin mao mo to isugos Ginoo nga iprosesyon na libot makapito nga marcha sila dito sus kikatawuan sila dito sa mga Pilistiyo sige ingnan na unusa naman tao nila si Hosea naglibot-libot nagbarsa-barsa na hinuon na sila nga buang naman siguro na sila di bugal-bugal na mga Pilistiyos pero paglibot na kapitong libot singgit sila tingog at tropita ilang daig ang nga sa Ginoo sus naglinog nalumpag ang syudad sa Jericho nangamatay ang mga Pilistiyos natabunan ang mga Pilistiyos nangamatay ang mga Israelita midaog dili pinagigubat pinagig prosesyon sus tiyaw mo na naman lagi sa Biblia nga larawan gi prosesyon nya ingon sila gidili ko no ang pagprosesyon nya gidili ko no ang paghimos mga larawan mga igsuon maghinay ta kay ngano muna nga magtuon kita kay kana mo mga dili Katoliko labi na ang mga born again kana sila mga dili Katoliko tabang gina nato na sila sa mga lista mga iglesia ni Manalo born again tabang na sila tabangan ta basta larawan gani ang topic may igsuon tabangan kita na nila kaya lagi ko no, ang atong mga larawan, mga Diyos kung na, dili intaw na Diyos. So, yung ano man, maubito ng Santos, anong Santos man na, kay San man na, San Vicente, San Roque, usang ng Santos, Santa Maria. Wa matamay mo nga, Diyos Roque, Diyos Tonyo, Diyos Vicente. Kung giila pa na nato nga Diyos, aw ka na, Diyos ang labasan na, pero wa matamay ila nga ka na Diyos. Maubito ng Santos, wa mo ta maingon nga Diyos Tonyo, Diyos Roque na San Antonio, San Roque, San Vicente kay ngano ang atong pagila na mga santos na sila mga suod na sa Ginoo nya ang kana sila mga santos ato na sila himo ang larawan ato sila silang pasidunggan ngano man mga bayani na sila sa panahon ni Kristo nya si Rizal ari ta sa bayani lang sa Pilipinas si Rizal bayani ra sa Pilipinas ipasidunggan mga si Rizal nya gihimuan sa monumento larawan dili mo kakita og munisipyo o lungsod tibok Pilipinas nga way monumento ni Rizal naagi na Rizal nagbarog naglingkod kada lungsod susihan niya tibok Pilipinas di mo kakita nga way larawang Rizal niya naagi na ngano man si Rizal bayani sa Pilipinas nya inig December 30 halid di na
Rizal Day. So gisaulog gipasidunggan si Rizal katong gipatalikod siya na gihandom ang iyang kabayani, gipasidunggan si Rizal. Muna nga si Rizal, bayani rin sa Pilipinas, gipasidunggan man gani. Unsa na kana mga santos nga sila mga bayani sa panahon ni Kristo, sila nagmantala sa mayong balita nga maabot ni diri kanato, nagpakamatay na sila para lang pagpadalipod sa pagtuo. Nya dili din nato na himuwag larawan, dili nato pasidunggan nga pasidunggan man gani ng si Rizal nga bayani sa Pilipinas. Nya naabas Biblia nga ang mga santos ug mga balaan kinahanglan pasidunggan. Naa sa Sirach 44 bersikulo 1 ngadto sa 2 nga ang mga balaan mga santos kinahanglan po sila nga takos po sa pasidungo. Rizal lang gani bala bayani sa Pilipinas, pasidunggan man gani. Lapu-lapu tanawa lapu-lapu dako kay monumento da sa upon nya ini April 27 kung ako masayo kung saan ang pitsahada kanang kadauga sa Mactan magkuan sila diha ilang gisaulog ang pagkabayani ni Lapu-Lapu nya naay monumento Lapu-Lapu gipasidunggan mo lagi na nga gipasidunggan mga sila Lapu-Lapu si Rizal nya nganong di man nato pasidunggan ang mga santos nganong di man nato himuag larawan nga sila mga bayani na sa panahon ni Kristo, sila may nagmantala sa mayong balita. Muna mga igsoon nga kini nga itong mga igsoon nga dili Katoliko sultian na mo basta larawan ang topic makigdialog na sila makigdiscuss na to wa gina sila igadaog mga igsoon kay nakasuway na ko na plaza pastor to siya ha yung plaza dili na ko i-mention niya nga kato dili kay to ingon nga kuan semi lang to ba semi formal ba pero na moderator mula gina gabito na nila ang Exodo 20 na dili ka mong magkulit ug ngalnilok ng rawan sa bisan unsang dagway na ba tagalangit tagayuta tagailawom sa yuta gidili gid kuno matupan niya nya ako sa gipangutana may igsoon kunad kanang imong gibasa kadang imong giingon nga gidili gid ang tanang mga larawan bisag unsang dagway tagalangit tagayuta pangutana tinuo to imong gisulti o nabaka ka to so tinuo na naagos Biblia dili na ako tinumuto mo na Biblia gidili gyud ang tanang mga larawan matud pa niya gidili gyud buto ako sa gindan sunod pangutan na amas Biblia mabasa mo tos Biblia nga ang Ginoo nagpahimog larawan nasa Exodo 20 o Exodo 25 18:22 nagpahimo sa larawas kirubin nga sa Ezekiel 41 ang Dios po nagsugo ni Solomon himog na kong templo na asay mga larawan ako pangutan imo ning uyunan o imong supakon nga ang Ginoo nagpahimo og larawan ni Solomon na sugo ni Moises pagpahimog larawan insa uyon sa kuana kay naa man ganay mabasa kuna gyud ato masahod karon sunod pangutan niingon makagarina nga wa gi larawan gipahimo ang Ginoo bisag unsa bisag dagway tagalangit tagayuta ilawom sa dagat wa gi larawan bisag unsa nya karon niuyon man ka nga naa day larawan gipahimo ang Ginoo imo man giuyonan nga nay gipahimo ang Ginoo ako pangutan asa may bakak ani katong imong giingon ganina nga wa gi larawan gipahimo ang Ginoo bisag unsa o ang imong pag-uyon karon nga naa di ay sus nakadipo-dipo ang pastor may Exodus Plaza isod pa kita bagon kay ngano man nahugon to siya nakakontradik na ang kuan kay uyon man siya pag ingon ako nga uyon ka nga diha sa Biblia ang Ginoo nagpahimog larawan ni Moises na sa Exodo 25 uyon man siya nya karon gibuhian man yang statement Pilmiro ningon mo siya nga bisag unsa kun larawan gidili gyud Ginoo bisag dagway tagalangit tagayuta gidili gyud so nahugon aron nga mura na sa nasinangag atong kay ako masagingan kay niuyon man ka nga naa ni larawan gipahimo ang Ginoo nya niingon magaganina nga gidili gid ato larawan katong pag-ingon nimo nga gidili ang tanang larawan bisag unsa namakak lay ka ato ato blangas sa mga tawo bakak dito kay niuyon man kang naa nalisod gila ito pagkon mo isuon mo na nga kung makabantay kana mga bunagin kana mga di Katoliko basta larawan gani sultian ta mo wa gina sa igdadaog na probe na sa plaza dili pa ito kuan simi lang ito nga debit kay ingon na sila gidili gid kuno nya ako pa sa gipangutan na may suon kay ingon maka nga gidili gyud ang tanang larawan bisag tagalangit tagayuta tagailawom sa yuta gidili gyud bisag unsa mo na Exodo 20 lang gamiton ang ako pangutan na brad kanang kirubin tagalangit na dili ya, ang Ginoo naghimo maglarawas kirubin ya ingon mo siya nga gidili ko nung larawas tagalangit puto nang utan na ko kanang kirubin nga gipahimo sa Ginoo tagalangit na dili
awa mo tumbag ang pastor, likoy-likoy siya. Mo na nga may suon kana mga tawhan na basta larawan kita piksultian na mo wa gina igdadaog kay kanang Exodo 20 nga ilang gamit-gamiton dili man na mulaban nila nga ipahid sa Katoliko. Naman tanawa ang statement diha, dili ka magkulit og mga linilok nga larawan sa mga Diyos. Diyos ang giingon, hawa giingon nga dili ka magkulit og larawan sa mga santos. May tag santos pa na ang giingon da larawan sa mga santos. Nga naman kita Katoliko igo ta na. Ya ang giingon da larawan mas mga Diyos. Bugito to ang pastor akong gi pangutan na pastor tugas tinuod ay pamakak. Kanang Exodo 20 bersikulo 3 sa 5. Unsa mga larawan na ang gidili diha? Larawan sa mga santos o larawan sa Diyos ang gidili tugas tinuod ay pamakak. Ingon pastor nga larawan Diyos Diyos ni dili ni santos. Yang anong imong manaypahis Katoliko nga mo ni Diyos. Ang gidili diha larawan sa mga Diyos. Wala mag-ingon nga larawan sa mga santos. Nya ikaduha kanang amo ang mga larawan diha nga nasimbahan Katoliko dili intawan ang mga Diyos. Mo bitaw nang gitawag nag Santos San Roque San Vicente kanang Santos na Santos Roque Santos Vicente ana ba? Igila para na mo nga Diyos. Mingon tamig Diyos Roque, Diyos Vicente, Diyos Tonio. Mo Diyos na kay ngano ang definition mo sa Diyos may isuon imo ginang giila nga Dios nya dili na tinuod nga Dios mo na Dios palitan sa Ekleo sa PBME giila na lang nga Divine Master Supreme Master giila lang nga Dios nya dili na tinuod nga Dios ang lapas na Dios kaya ang Dios katong pag-ila nimo ngadto sa dili tinuod nga Dios nya imong giila nga Dios mo ni Dios nya ilabi na nga kanang larawan imo nang ilhon nga Dios dili man na Dios ang larawan nya mingon sila brad kanang larawan sa Santo Niño, kanang larawan ni Kristo nga nagdupa. Unsa man na? Di ba larawan di ba Dios na? Dili man na Dios kanang Santo Kristo nga nagdupa, dili man na Dios, dili man na larawan na siya sa pagkatao ni Kristo. Ato gyang klaro na i-qualify ginato kasi Kristo duha niya kinaya Dios ug tao. Ang kanang pagka-Dios dili man na itandi nimo, di na kaparehasan nimo larawan. Dili mi na makita. Ang makakita na mamatay lang gani. Pero kining Diyos nagpakatao man mao na ang iyang pagkatao mo tigil mo ang larawan kanang naa diha sa atong simbahan nga nagbitay siya larawan na ni Kristo sa iyang pagkatao dili na larawan sa iyang pagka-Dios kay ang pagka-Dios dili na kahimo ang larawan dili na ka ikasama nimo walay sama kanimo o Dios ya imo na isama maglarawan klaro mo na tuwa kay daghang uban nagmislin nagtuo sila og larawan na sa Dios kanang naa da larawan na sa pagkatao ni Kristo. Kaya ang Diyos di na kahimo ang larawan. Nga ikaduha, kanang atong mga larawan nga nasimbahan, wala pa mag-ila nga kana sila Diyos. Kana representasyon na sila ngadto sa tinuod nga gilarawanan. Kaya ano, naa may tinuod nga gilarawanan. Mamumiri, kanang iyang larawan niya, naa may tinuod nga mamumiri. Pero kanang si Baal, si Dagon, di na tinuod wa may Baal. Di na tinuod nga may Baal. Nagimuhimo ram sila, kulit-kulit sila. Nga ilang nga Dios mo tong suko ang Ginoo una nga ato ginang hanayon may suon unsa to mga larawan nga gidili nya unsa sa to mga larawan nga gitugot nga kanang mga larawan nga gidili wala ta ana mabitaw nga kung sa sugal pa kana sila tablas pildi ra ginataman kung larawan ang topic nga naman tablas pildi ra na di ginam katilawg daog may pay mayong sugarol kay mupusta gani ka kinahanglan nga naa gina tabla daog gina pero kana sila tabla pildi ra gina kutob o dili tabla pildi to masayon nga tabla pildi ra pag-ingos Ginoo dili ka magkulit dili mo magkulit og mga linilok ng mga larawan sa mga Dios sila wa sila nagkulit og larawan sa Dios ang kita sa mga Katoliko wala sa tayo Dios hindi na Dios kanang nasa tuwa mga santos mo na sa to patabla wa sila Dios wa sa tayo Dios tabla nga karon pagsunod ningon man Ginoo kinahanglan magkulit ka og larawas kirubin ibutang sa altar nya ang templo kinahanglan naa gyud mga larawan Ezekiel 41 ang templo napuno sa mga larawan so ang Katoliko nakatuman naa gyud larawan gipahimos Ginoo subos Ginoo tuman ang Katoliko naa tay larawan larawas mga balaan nya sila kay wa man sa tapos pildi so kita primero tabla pagsunod sila pildi muna sila kutob sa tablas pildi kita primero tabla pagsunod daog muna nga
ang usa ka mayong sugarol may suon di gina mo pustag tablas pildi. Kung mo pustag tabla daog gina. Muna sulti ata mo nga basta larawan may suon wa gini gadaog ang ato may suon nga dili katoliko kuto baging tablas pildi. Muna nga dunay larawan nga gidili mo atong larawan sa mga Dios nya larawan nga gitugot mo ning larawan sa mga balaan mga santos nya naa na sa Biblia mga igsoon larawan nga giposisyon naa na sa Biblia mga igsoon nya baliko na ko mga igsoon nga kinahanglan nga mga larawan hupta na to og batunan labi na gyud diha sa mga simbahan ug ang igo nga pagtahod ug pagpasidong og ngadto kanila dili tungod nga sila gituhuan nato nga dunay gahom kundi pagpasidungog nga gihatag ngadto kanila pahinungod ngadto sa ilang gilarawanan mga igsoon mao na say husay nya dinhin lang ko kutob ako maingon sid reformamini in novitati sensus vistri usban ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong pangunahuna daghang salamat ug way sa payan sa ngalan sa Amahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.